Moni lang balay. Kini mo ni? Moni lang balay. Nga baka diri no? Namay naniligo. Nagkinam Isa man ang naniligo. igsuon na niya. Ay, yan, igsuon. Oh, Abi lang babae. Ano babae? Lalaki nila. babae ba igsuon na niya. Kanang nanilig ba? Aw. Lalaki na si Ronron. Si Ronron din na. Barkada kayo ni ana, pero ang problema na baka di yang ate. Ato sang tarungo ni kay basig mayabag di ba? Iuyon sana. Iulin gani. Bigwasan gyud ko ni Ron. Ipagawas gyud nako akong gibati aning bayhanan. Di ba naibog ka ng bayhanan? Naibog ko pero para sa imo ha, di. Okay lang, bahala ikaw na yung mga yan. Kasi gusto ka. Adili ko, ikaw lang. Tara. O yun ha? Isa kanila lang pre. No? Kami na ni Boya bag. Bahalag yabag ang gitara. Basta sintonado ko siya ha. Tara. Oy, bay. Kamu na yun eh. Ayun. Lang. Kasi ito yan to. Kuan ba? Saan? Naay mong ate? Nasa sulod. Ha? Murag naligo, tinggal ito. Maligo. Kuan ba? Ano day? Ngarana mi ba? Uy. Okay lang ba sa mga Brad? Para sa kuha, para sa mga. Okay raman lukod. Pasensya na kay gibagyo ang pinagdamong mabagyuhon ba? Wala hangin ko okay lang yun. Bakit ko hangin diri awag pas na naganang sagbo to? Ya, oy, sama na. Ate basa. Napa susunod ba? O mulata na itong mga kawas. Nasaan kayan? Hindi na lang nakiwasan din eh. Dito di ba? Sige, Dami ba? Hinggat po diri, hulata na ito. Ito sa nako. Diri, tingin ko mo diri. Diri mo. Ako sa nako Ate! Lingkod ta, tindugan lang natin para mas maganahan siya. Sige, pwede na po. Gana to. Ikaw gitara lang siguro. Ay, ikaw lang. Okay na sa ikaw gitara ba? Ikaw lang. Masahod man ka sa kuha. Away ko, Luiba. Mukuan lang ko, pre. Murag mo, follow up lang ko ba? Sige. Iyo yun sa, tarungan ako kay basig. Yabag ba, katawaan ta. Mo ba na ito gipracticean mo, pre? Ano eh? Okay. Kaayas babae, pre. Di ka mas, pre. Intro pa ni ba? Wala. Ikaw was na pa. Sugdan na itong kanta. Sige. Sa tayo ko nga. Tayo ko ba? Kung sa kinakanta ka, pre? Ano siya kaning kung maako ka ampingan ti ka. Kung maaari ka, Oh, wala. Oo, ni kanta ha. Baan mo ko pre? Basta di mo kawas ba? Dugay ba? Okay, atong kusgon mayo. Ikaw siya na hindi ko, pre. Boleh pre ah. Gawas na tidak ron. Grace, abrihi ako. Oh aking grace. Grace, Gawas na diha. abrihi ako. Kay naa si Dudong nagpaabot. Grace, Imo lang siyang sugton. abrihin ako. Dili ka magmahay. Oh Grace, Imong kinabuhi. abrihin ako. Dako kay kaharuhay. Grace, abrihin ako. Uy, ang kanta na palong. Grace, aniya ako. Tinuod jud ka. Grace,
Sunog ang binuon. Ang nagdudong para sa inyo. Paminawa kini ang ako ang gimemorize sunod sa unom ka bulan nga tula, Grace. Nga naguluhang ikaw ra og ikaw ra gyud sa akong kinabuhi. Binuon. Diba? Binuon. Paminawa. Ikaw, oh Grace, ikaw sugad na ang gugma ko nagpang-ibabaw. Binuon kayo. Oh Grace, Igong makaniya. tinood na Binuon yun ang iyang gugma. walay makalabaw. Walay makalabaw sa iyang gugma. Sa isaon, ikaw lang gihapon. Atong ihandong karon makita sa pahiyom. Binuon. Ako mo o paglaom na Grace gukom karon. Binuon yun. So karon Grace is last na akong i-present sa imo ha. Final word ni gyud ko ni. Gitari ko gitari. Gitari ko. Sige, Ay isa, Gitari ko. 1, 2, action! Unom ka bulan. Kasakit akong tiyan. Ako kabalo kung saan di ka i-reject ang pamayaban. Grace! Kung buhian di ka, muhaon di kang balik. Buhian ako di ka. Kung kay dili na ko kaya, muhaon ako na ko siyang balik. Kung salas na kong pagbuhi, makauban na di ka sa timog na kong kinabuhi. Grace, bakakon ka. Anong gayang naman mo bakakon? Grace, dili ka bakakon. Sa akin naman ka. Dili ka, Grace. Wala na. Wala na. Ilami pa ka na. Dili ka bakakon, Grace. Grace. Saan pa? Saan? Kaoy?